Gipanlantawan ang paghuot sa dagan sa trapiko sa dakbayan sa Talisay karong Lunes, hinungdan nga gipangandaman sa City Toda ang pagsugod na sa instructional block o class proper sa mga public school ug pagsugod na usab sa klase sa ubang pribadong tunghaan. Tungsaran sa live report ni Fem Ridumabok. Fem? Yes, bisan kun holiday karong adlaw, gitagbo ni Joy Tumulak ang hepe sa City Toda ang tanang traffic enforcer sa Talisay City aron hisbutan og hanayon ang traffic plan nga ipatuman sugod karong Lunes hangtod na sa tibuok school year. Lakip sa traffic plan ang paggiya sa mga tinun-an nga mulabang sa daan ug mopasayon sa mga sakyanan nga moagi sa kadalanan at tubangan sa tunghaan. Gitumong kini aron malikayan ang disgrasya. Pagpahinumdum lang sad ug unsay proper procedure nga paghimuon panahon og dunay mga bangga gamit ang mga pictures aron mas mapadali namo pag-ukang pagpadali namo pagpa-pull out sa mga sakyanan nga involved sa bangga pinaagi sa mga pictures nga makita. Adunay pipila ka mga eskwelahan diin gihapsay pauna ang dagan sa trapiko gawas sa tunghaan. Sama na lang dinhi sa Campo 4 Elementary School, diin gikabalakan sa mga magtutudlo, ginikanan ug barangay officials ang kaluwasan sa mga tinunan. Kaya ang eskwelahan anaa sa tiilan sa bag-ong nahuman nga taytayan. Usa kini sa rason nganong ang maong taytayan wala pa una gipagamit. Ditso mulabang unyag kalit ang mga bata, ya di ba nimo mapugnan usahay nga magkiat ana ba. Nya open kaayo. Only lang ang concern namo is kanang ang safety sa among bata inig pauli nila kay as we can see nga ang kaning amo ang kuan nidulit na mi sa karsada, so need siguro mi nga kanang dunay security ang among bata inig pauli nila sa ilang tagsa-tagsa ka panimalay. Bagong i-open na nga kanang bridge namo nga duol ra kayo sa school. Hinoon nagka-istorya naman mi ana sa taga-DP nya ni Mayor og sa ni Sir Joy sa City Toda. Ila pa tong kuanon kung unsaon gid pagon nga ma-safety ang mga estudyante. Mato di Tumulak nga proyekto sa DPWH ang maong taytayan. Ug nga nihatag sila og rekomendasyon sa DPWH una kini magamit. Usa sa girekomendar nila nga butangan og sidewalk nga elevated sa tubangang bahin sa eskwelahan. Ang gawas na butangan sa sidewalk, rekomenda nga pabutangan nato og railings delbing way mga bata nga makatabok diya sa daan unya ato nang ibalin ang ilaang pedestrian crossing sa eskwelahan. Tapanan na ito, nagkikan sa eskwelahan, kaya mga ito sa iyang location, buabot siya og mga 20 to 30 meters ang distance. Samtang sa kinatibukan, gulagway ni Dr. Arden Munisit, ang Superintendent sa Talisay City DepEd Division, nga malampuson ang unang simana sa pagbukas sa klase o ang opening block. Siya miduga nga dakong tabang ang mga gipanghatag sa Talisay City LGU nga mga school supplies alang sa mga tinun-an gikan sa kinder, elementarya hangtod na sa grade 12. Gahapon, gihimo ang ceremonial turnover sa maong mga school supplies sa Campo 4 Elementary School. Og simultaneous na ang pag-apod-apod sa mga school supplies sa kapin 50,000 ka mga tinun-an sa public school sa Talisay City. Samtang nipasalig si Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga mutabang sa mga tinun-an sa Barangay Bulacau kansang mga uniform ug sapatos lakip sa nasunog. Ang city nipalit lang og gamayng school supplies, different from kinder to grade 3, different from grade 4 to grade 12, but 55,000 students na madawat na school learners kit, I think for just to start the school year. Other ways na maekstrahan lang tong nasunugan og tabang. Kay makadawat mangyapon ilahang mga estudyante og school supplies if they're in the public school system. But as far as uniforms and shoes that are needed, maybe there's something that we can do about it as well. Sa proactive nga atong aksyon agad, Mayor, gipanghatag ang mga pagpangandam sa atong mga kabataan, labi na sa atong mga instructional materials, mga notebooks, ballpens, pencils ug uban pa. Samtang, dako ang pasalamat ni Munisit nga nakadawat og tag 5,000 pesos ang 50 ka mga magtutulo sa Talisay City nga grabing napektuhan sa bagyong Tino niadtong Nobyembre sa niaging tuig. Ang maong tabang pinansyal ang gikan sa Reyon GIS ug karon DepEd 7 Director Art Bayukot. Sa pagkakaroon, matod sa Talisay City DepEd Division, anaa pa lang sa kapin 50,000 ka mga enrollees sa tibuok nga pampublikong eskwelahan sa Talisay City. Ubos kini nga ihap ikumpara sa niaging school year nga naa sa kapin 53,000. Hinuon gipaabot pa nga madugangan ang maong ihap kay nagpadagin pa man sa pagpanawat sa mga late enrollees hangtod na sa sunod simana. Ses
Dagang salamat, Femery Dumabo.